Hi guys, it's me, Arnel, ang ambisyosong OFW ng Qatar. Kuya Juan, ambisyoso juta. Per me. So karon guys, gusto lang kong i-share ninyo nga, today is February 11, 2025, and today is my 1-year anniversary here in Qatar. Wow, Kuya Juan, walay handa. Kay gajuti. Wa, mampoy kwarta. So karon guys, like, makaunan ako sa kugaling nga, grabe no, 1 year na di ay, like, wala ra jud no, kung dili jud no na huna-hunaon ba nga, grabe ang panahon kadali ra jud kaayo nga wa ko nag-expect nga 1 year na ko dire kag kung kanos ako nagilak-kilak murag baghuay pa mo kung gilak-kilak dito sa airport nga karon 1 year na ko dire sa Qatar, di ba? So sa una pud grabe ko pila-pila pa sa una para mga apply pa dong og abroad unya wala pa ko'y tulog, mapasa pa ko sa mga requirements ato sa Cebu, wala pa ko'y tulog, pero grabe kadali ra jud ang panahon niya karon 1 year na ko dire. Like, grabe jud ang process no. Like, maningkamot sa jud permit. Like, puro naman ko like, oy, once you to siya, maningkamot sa atong kagalingon, then, ato rin isalig ni Lord ang ato ang mga plano sa kinabuhi kay, syempre si Lord man jud ang nakahibaw sa tanan nato no. Even dili ko tigsimba. Like, ako rin jud isalig ni Lord nga, Lord, ikaw lang jud bahala sa ako, Lord. Mo trabaho ko, pero isalig rin ako pagkapunay sa imo. Imo na naman jud ta guys, like dili man nato sure na no nga ang ato ang gusto mo ay gusto ni Lord. What if mahimutang dancer sa match na hoy Kuya Juan. So mao to siya guys. Like dali ra jud siya kaayo ang panahon no akong pagpaningkamot sa una, bata pa ko, high school pa ko, college. As in karon na guys na ako sa abroad, like 1 year na ko, wala ra jud hibaw eh. Makaingon siya ko, grabe. Maka-proud ka self, maka-proud ka, Charis. So, monto siya guys, daghan kong na-meet diri sa Qatar, daghan kong mga friend, like, daghang nitabo sa akong kinabuhi nga, na-change akong kinabuhi, og na-strong pa jud. So, ang ako yung itambag nyo guys, no, sa mga pobre man jud ta, maningkamot lang ta sa atong gusto, then, mag-pray lang ta kapunay. Never give up, then, kung kaya nila, kaya nato. Mara to guys.